Kini atong latest weather update, Thursday, August 12, 2021. Padayon natong gimonitor ang low pressure area naa na sa 520 kilometro silangan ng Basco, Batanes. Og doon na kini sa atong boundary ng Philippine Area of Responsibility og less ang chance gihapon kini ma-develop na bagyo or tropical depression. Samtang habagat or southwest monsoon ang nakaapekto sa may kasadpambahin sa may northern Luzon. Ang weather condition sa tibuok sa Visayas, Palawan kasama ng Kalayaan Islands ug ang Occidental Mindoro makasinatit ang fair weather na panahon panagsama panganuron nga ito na sa medyo madag-umon na kalangitan gawas ini natin mga patak-patak na mga pag-uwan ug kini mga localized na mga pagpanugdog og kilat. Padayon ta mag-monitor sa atong mag-i-issue ng mga thunderstorm advisories. Ug para sa atong mga dugang detalye, bisita atong mga official social media accounts. Kini si Jomer Eclarino gikan diri sa Mactan, Pag-asa Visayas, DOST, maayong adlaw.